Mga friends, bag-o na ni kong YouTube, kaya di man ma-open to kung daan. Yung pagpalit ako bagong cellphone, di man ma-open eh. I-create lang ako bagong YouTube. Kanta na ko ano yung usap sa kong mga kantang compose na nagmahay ako. Niabot na ang panahon nga wala ko palandunga, nga ako na masulubon niini karuntak na bisan ginaya-naya muhari ang kasakit ay nagbako ako nagmasulog nagilakin tao. Miabot na ang panahon nga wala ko palandunga, nga kung magmasulubon niini karuntak na bisan ginaya-naya muhari gyud kasakit ay nagbako ako nagmasulog nagilakin taon. Nagmahay ako sa palad na angkon ko, nagmahay ako nagunog na ang danggo ko, nagmahay ako sa hilabihan, nagmahay ako sa palad nga na angkon ko, nagmahay ako sa silot nga hilabihan, nagmahay ako hangtod sa lugnanan. Miabot na ang panahon na wala ko palandunga, na kung magmasulog ini karuntak na bisan ginaya-naya muhari ang kasakit ay nagbako ako nagmasulog nagilakin tao. Nagmahay ako sa palad nga na angkon ko, nagmahay ako nagunog na ang danggo ko, nagmahay ako sa hilabihan, nagmahay ako sa palad nga na angkon ko, nagmahay ako sa silot nga hilabihan, nagmahay ako hangtod sa lugnanan.